of celebrating Holy Eucharist ang gihimo alang sa kapistahan sa Senior San Carlos, Bicol. Ang gipanguluhan sa Bishop Gerardo Alminasa, ang Bishop sa Diocese sa San Carlos bilang main celebrant uban nila ni Bishop Danilo Pargon ug Monsignor Eugene Coral bilang co-celebrant dito sa Katedral ni Ato Nobyembre 4, 2014 ang adlaw na kapistahan sa Santa Patron sa Bayan sa San Carlos. Ang maong misa giapilan sa mga obispo ug kaparian sa nagkalain-laing parokya sa Diocese sa San Carlos. Lakip na ang mga bisitang kaparian sa ubang silingang dioceses. Dito miapil usab ang kaparian sa Diocese sa Talibon, Bohol, pinanguluhan ni Bishop Danny Parcon, ang kanhi Diocesan Administrator sa Diocese sa San Carlos, ug dito usab miapil sa maong misa si Auxiliary Bishop Salvador Modesto. Si Obispo Alminasa ang mihatag sa sermon kun homily nga nagsentro sa kinabuhi ni Senior San Carlos ug sa matang sa iyang kinabuhi bilang usa ka pari ug obispo sa Milan, Italia. Gipaambit ni Bishop Jerry ang mga nahimo ni Senior San Carlos nga nagpunting sa pagpatukod og mga seminaryo, kolehiyo ug uban pang mga tulunghaan nga nagtudlo sa mga pagtulunan sa usa ka Katoliko. Tungod niining mga nahimo, siya nailhan o gitawag sa pangalan nga patron sa mga katikista ug sa Confraternity of Christian Doctrine. Gipahibalo usab ni Bishop Jerry ang kalihukan karon sa Diocese sa San Carlos ug ang kalihukan sa St. John Mary Vianney, kabahin sa lakaw sa seminaryo ug sa mga seminarista nga motapos sa ilang AB Philosophy of Theology, lakip usab kadtong ubang mga seminarista nga kasamtangan nga nagtuha sa ubang seminaryo mayor sa ubang dapit sa nasod. Sa alauna media sa hapon, niadto gihapong adlaw, gihimo usab ang Lord's Day dito sa Cathedral, dayon ang naandang prosesyon pagka alas 4 sa hapon. Ug unya ang pagpahigayon sa Parish Night dito sa City Auditorium nga giapilan sa konsyerto sa mga bisitang kaparian sa Diocese sa Talibon.